Guys, magtuwa ko karon og tinuwang isda. Isagulan ako karlang panakot. Mauni akong tinuwa guys. Karlang ang sagol ug ang okra. Sayo sa kabuntagon guys. Magtuwa para maintan ang tiyan. Namuad ko sa eskwelahan. Tinulang isda. Thank you for watching guys. Salamat. Tinulang isda guys. Kamunggay. Ang fresh nga kamunggay nga gikan sa farm. Kalami naman yun sa kamunggay. Shout out ni Ben Kabukit. Di ana ang imong paborito. Nga. Tinulang isda with kamunggay and okra. Kamunggay and okra. Ug karlang. Wow, sana all kalami. Thank you for watching guys.